Maayo ang Dios ting kagabi mga igsoon, dalaygon ang iyang ngalan. Salamat sa Ginoo ni kagabion, yan na sa kita magahisgot sa tulong sa Dios. Ngan niya atong moy ato ang kalabuton ning atong kinabuhi karon. Tungod kay nagaingon ang pulong sa Dios ug ang si Ginoong Hesus mismo nagaingon nga ang tao dili mabuhay sa tinapay lamang, kun dili sa matag pulong nga magagawa sa baba gikan sa baba sa Dios. So dalaygon ng Dios ning kagabion mga igsoon, tuguting ako magig-uban kaninyo ug muduyog kamo kanako karon sa pipila ka gutlo nga magahisgot kita may tungod sa pulong sa Dios. Tungod kay gikinahanglan kini kaayo kanato karon nga magtubo ang atong kahibalo diha sa mga pulong sa Dios. Tungod kay nasayod kita sa ako nang gikahatag kaninyong nga bersikulo nga bisan sa realidad nato mismo nga ang tao nga walay kahibalo dagmit mailad, dagmit walay kabang kaagad. So sibo ka na sa giingon sa pulong sa Dios sa Osyas nga ang iyang katawhan ginabihay namad-an tungod kay nagasalikway sa kahibalo. So kung ang tao magasalikway sa kahibalo, wala gyud maayong padulngan. So ni kagabion mga igsoon, ani usab kita magahisgot karon, magapadayon sa atong gisgutan nga nagaingon ang nagauluhan kini og 8 Christians virtues that guarantee security in Christ. So sa atong nahisgutan sa unang-una nga nagahisgot ang pulong sa Dios dito sa 2 Pedro 1:5 hangtod sa 8 nga nagaingon dito nga makigbisog or manlimbasog kita. In English, giving all diligence. So gikinahanglan ang perseverance sa atong pagpaningkamot. Kaya ang perseverance mo kana ang nagaingon nga continue doing something or trying to do something even though it is difficult. Nga bisan pa og lisod og atong nakita karon mga kaigsoon nga ang atong kapanahonan anaa sa kalisod kay tugma kana og katumanan kana sa panagna ni Apostol Pablo nga sa katapuan sabtan nyo kini nga moabot gayod ang panahon nga malisod. So ani kita karon nagakatubang sa mga panahon nga malisod. Tungod kay niya ang mga balatian nga miasdang dinhi sa entero naong sayuta. Gani sa ubang nasod dili lang kay kana may ilang yatubang. Og dinhi pud sa atong nasod daghan ang atong yatubang. Ngano? Sa wala pa moabot ang pandemic nga sakit kining COVID-19, naglinog dito sa Mindanao. Daghan ang nangamatay, daghang building ang nangahugno. O sa wala pa maglinog, nibuto ang bulkan dito sa Batangas, Bulkan Taal. O daghan usab ang napiktuhan tungod kay ang ilang mga balay dunay missing, dunay nangamatay kay ang ilang balay gitabunan sa abog. Mo na mga igsoon nga dunay mga wildfires o dunay locust or dolon nga mi-strike dito sa Africa, sa Brazil, sa Australia, wildfire. So daghan kaayong mga pangitabo og dunay gubat usab nga mga pangitabo. So nag-ingon ang Mateo 24 mga ilhanan kana nga ang Dios hapit na mobalik. Og dinhi karon kung mutan-aw ka sa social media pinaagi dito sa YouTube,
makita nimo kung unsa na ang giatubang sa atong kapanahonan karon. Kung duna bay katumanan ang giingon sa pinadayag nga gikinahanglan gayod nga magmaigmat. Kinahanglan nga ang atong kaalam atong gamiton, og kung aduna kitay kaalam gamiton nato diha sa pulong sa Dios. Ngano? Tungod kay duna nagi si Dr. Oz nag-impose ni advertise na iyan ang gi-encourage ang public nga magpa-inject sa biochip. Ingon lang kadako sa lugas sa bugas. Humay. Og imo na dito gi-picture out dito kuan nga ilang ang tanan nimong data o tanan nimong gikinahanglan imong sakyanan automatic mo close, automatic mo open, imong yabi di na magamit kay diha na sa imong kamot. Ang imong opisina dili maabli kung dili ikaw may mo doon maabli. Bisan unsa mo transact ka, bisan asa ka mo transact didto ra. Og doon na kay balatian moadto ka sa doktor nagpanso nimo sa imong kamot, mahibal-an dayon sa doktor kung unsa ang imong sakit. Ingon ni ana ang gihatag nga seguridad sa maong microchip or biochip. Tungod kay ang mga katawhan ma-encourage or maingganyo gayon nga magpabutang niya na. O mausab na ang giingon sa Biblia nga nagdala sa marka sa mapintas nga mananap. So ani anak kita karon sa gikaingon ko na landong na ang atong na tagamtaman karon ni anang mga panghitabo or anino na mga panghitabo nga umalabot. Kung ana ang anino naagyud ang lawas. Ngano? Karon lang ang halos tanang borders dinhi sa Tagbilaran City. Gi-schedule na gibantayan na siya nga walay makasulod nga gikan sa ubang lungsod. Og gahapon ang barangay sa Kugon, ang tanan pong borders sa silingang mga barangay gigwardyahan pod nga walay makasulod nga dili ang gikan sa ubang barangay. Mauna nga naa na ta karon og moadto ka sa merkado gikinahanglan ang imong quarantine pass. So dili ka maka-transact dito sa merkado kung wala kay quarantine pass. Dakpon ka. Kung moadto ka sa department store or sa grocery, kinahanglan yan mo present ka sa imong quarantine pass. So umangumpra ka, gikinahanglan nga dala-dala yun nimo ang quarantine pass. So ang giingon sa Biblia nga dili ka makapalit o dili ka makabaligya kung wala kay marka. So maong mga igsoon, ang atong kapanahonan karon naa nata sa anino og ang lawas niya na duol ra. So dili madugay mo abot gina siya. Anos aman ang imong pagpangandam. So mo kini ang atong gibuhat karon. Ingon nga mga lagad sa Dios, ingon nga naninguha ka nga mahimo kang alagad sa Dios og ang imong purpose nganong mga lagad ka sa Dios alang sa kaluwasan sa imong kalag. Mo hinungdan nga kita karon nag-encourage sa mga tao og bisan asa ka karon og naabot ka niining maong ato ang programa. Niining atong programa nga giuluhan nato The Word of Truth. Nga kini magatug-an diha sa kamatuoran pinaagi sa balaang kasulatan. Nga kinahanglan gayon nga ang atong kagalingon atong mataggan-an
sa umalabot nga kinabuhi. Kay kung bisan unsay mahitabo kanato dinhi karon, basta kay ang atong kaugalingon andam na atubangan sa Dios, dili sa payan nga mamatay kining atong lawas, kay human sa kamatayon buhion ka sa Dios. Amen. So ning kagabion padayon ta nga atong pagatun-an ang pulong sa Dios, nga bisan sa panahon nga malisod ang Dios magatabang kanato. Sadyan kita magapaningkamot bisan og lisod. Mao na gitawag og persevere, to continue doing something or trying to do something even though it is difficult. So mao ni mga igsoon nga atong hatagan og kahigayunan ang atong kaugalingon karon, nga magaduol og magapatalingog sa pulong sa Dios, tungod kay ang pulong sa Dios mao kana ang kamatuoran, og ang kamatuoran mo'y magahatag kanato sa kagawasan. Amen. So nagahisgutan ni atong 8 Christians virtue that guarantees security in Christ. So atong unang nahisgutan nga mao ang pagtuo, nga kinahanglan magatuo gayud kita. Do na gayud kita pagtuo, kay ang nagatuo, ang magaduol sa Dios kinahanglan do na siya pagtuo. Kay kung walay pagtuo, walay makahimo sa pagduol sa Dios. O kung walay pagtuo, dili gayud ka makapahimuot sa Dios. Kay unsa man ang pagtuo, ang pagtuo mo ipagsalig sa mga butang na dili nato makita. So mao na siya mga igsoon, kung anus aman nato makabatunan ang pagtuo. Nag-ingon sa Apostol Pablo sa Roma nga ang pagtuo moabot gikan sa madungog og sa pagpaminaw gikan sa magwawali. So gikinahanglan nga ang atong kaugalingon magapaminaw kita sa pulong sa Dios para ang pagtuo muturok dinhi sa atong kasing-kasing. Og ang ikaduha mao kadtong maligdong nga batasan, virtue. Mao ang virtue nagkahulugan kini morally good behavior or character, a good and moral quality, the good result that comes from something means purity, valor, and excellence. So naghisgutan niya itong purity, pagkaputli, naghisgutan niya itong valor nga na-address dito sa mga kasagaran, ma-awardan og valor awarded katong mga tao nga mga sundalo. Tungod kay sa ilahang talagsaon nga kaisog og courageous, nga bisan og naa sa kahimtang, naa sa sitwasyon nga apiki, doon na gyapon siya kaisog nga moatubang. Ingon ni ana ang mga tawo nga gi-awardan og valor, dili bahadlok kun unsay mahitabo siyang kaugalingon. Og kining magabuhat kita nga ang mga katawhan nga magabuhat niya na nga ang mga katawhan nga nagatan-aw kanimo maka-appreciate og makaingon nga kining maong iyang binuhat excellent yun rating. So mao kana ang dunay maligdong nga batasan. So ang ikatulo atong hisgutan nga mao ang kahibalo. So ang kahibalo lalong nga kaayo nga pagtulunan, tungod kay ang kahibalo nagdala ka na sa gahom. Doon na ikaw ngano, knowledge is power, matud pa sa proverbio nga atong ibasa 3:20 o 24:1 hangtod sa 5 nya, more value than silver or gold. Proverbio 8:10. Ang knowledge makabot nato kana pinaagi sa pagkuha, pag-gathered og information, og sa atong pagsabot understanding, tungod kay dili ka makakuha og
saktong kaybalo kung dili usab ikaw magtuon. So kinahanglan makuha nato na pinaagi sa pagtuon in education. So kung naa ka diha plus do na pa kay talent or kanang gitawag og special skills. So nindot kayo og dako kayo og broad ang imong kahibalo kung ana ka na kayo. So kagabi naghisgot kita sa temperance. Pagpugong sa kaugalingon. So atong gisaysay kung unsa ang temperance, moderation in action, thought and feelings. So kinahanglan nga ang pagpugong sa kaugalingon bisan anaa sa kagubot ang imong lihok mao lang gihapon. Ang imong pagdaway nga manulti ka mao lang gihapon tungod kay aduna kay pagkontrol sa imong kaugalingon. Temperance is the practice of always controlling your action. So mo na siya mga igsoon nga gikinahanglan ngano unsa man ning temperance mo kani kalabuton sa matag usa ka nato kay kasagaran sa panahon nga naa sa kalisod ang imong buot bubo ra kayo biklonon ang buot sa tao labi na kung problemado. Pero kung doon na kay pagpugong sa kagalingon, doon na kay kahadlok sa Dios og doon na kay pagtahod sa Dios ang imong kaugalingon, makahimog ka pagpugong ilabi na kon ang Espiritu Santo anakan mo. So ang ikalima mao ang pagpailog. So temperance and patience related ra na sila gihapon. Kay mo ra gihapon na bisan og awayon na ka, ilabtan ka, butang-butangan ka, doon na gihapon kay pagpailog. Kay gikinahanglan na siya. Maingon nga ingon ni ana ang naitabo ni Jesucristo nga atong Ginoo. Nga bisan gibutang-butangan siya, unsay iyang giingon dito sa iyang dito sa krus, nagiyon siya, amahan ko pasayloa sila, wala sila masayod sa ilang buhay. Ha? Doon na gyapon siya pagpailog. Wa gyapon siya masuko taliwala nga gibitay siya. Gidughang siya, gilansang siya sa cross, gikoronahag tunok, pero wala gyud siya makabuhig sakit nga pulong sa nagbuhat kaniya. Ngano, aduna siya pagpugong sa iyang kagalingon o dunay pagpailog. Mo na mga igsoon, mo kana ang ikalima nga atong gisgutan nga ang patience. Ang patience, in other word, in biblical term, is long-suffering. Long-suffering. Taas nga pag-antos. So, sa unsang kana nato makabot ang taas nga pag-antos or long-suffering? Pinaagi sa pagkahaghop o sa pagkamapainog-sanon. So, makuha na to na. Onya, ato po dayong iaplikar ang kinaiyahan sa Diyos nga ang Diyos siya sa pagpailog. Bisan si Jesucristo mo'y atong example nga siya mapailubon usab. So, mao ka mga igsoon nga gikinahanglan nato ingon nga nangalagad sa Diyos. So, sa di pa ta mo padayon mga igsoon ngadto sa ikaunom, ikapito, ikawalo, kay walo ra man na. Atong basahon una ang atong teksto nga mo gikuhaan nato ni ining maong pagtulunan. O tapos ni ini magaampo. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 5 ngadto sa 8 nga sulat. Og tungod niining maong hinungdan, himuan ninyong tanang paningkamot aron nga sa inyong pagtuo ipuno ang ninyo ang maligdong nga batasan. Ug sa maligdong nga batasan ipuno ang kahibalo. Ug sa kahibalo ipuno ang pagpugong sa kaugalingon. Ug sa pagpugong sa kaugalingon ipuno ang pagkamanantuson. Ug sa pagkamanantuson ipuno ang pagkadiyosnon. Ug sa pagkadiyosnon ipuno ang pagbati nga inigsoon. Ug sa pagbati nga inigsoon ipuno ang dugma.
Kay kung kining mga butanga inyong mabatunan o magatubo, kini magapahilayo kaninyo sa pagkataspukan o sa pagkadili mabungahon diha sa inyong kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. So, dalaygon ang Diyos sa iyang pulong. Pag-aampo ako. Labing balaan o silimbahon ng mga Diyos. Ginoo, dalaygon ka sa ulay katapusan. Bisan paning kagabion, Lord, nagpasalamaton ako kanimo dako. Tungod sa grasya o panalangin niya ang gibubo sa tibuok na akong kinabuhi ug ikaw, Amahan, nagauban sa tibok adlaw ng akong kinabuhi. Nga nagapadayon sa pag-uban, nagapadayon sa paghatag sa kinabuhi. Nga ikaw tako sa tanan nakong mga pagpasalamat ingon man sa akong tanang mga kaigsuonan o ani ang niduyog ka namo. Lord, salamat din kay gayunan nga magihatag ka namo nga kami magahisgot sa imong ngalan, mga magapaningkamot nga ang tanang mga balaanong butang nga angay nga i-aplikar og among ibutang nga among gamong kinaiyahan sa among kinabuhi. Ikaw magapanalangin ni Ama, ingon nga kini usa ka tulumanon o requirements alang sa imong giharian. Lord, tabangan mo ang mata ko sa kanang. Hatagan mo kami sa dugang kaalam ug kaybalo. Hatagan mo kami sa mahait nga panabot. Aron ang imong pulong nga among paghisgutan, Ginoo. Uban sa mong balang espiritu, amo kining masabot nga bisan pang mga tinagong butang. Ikaw magapadayag niini og tataw alang sa among mga panumduman nga ang pulong nimo magadala gayud sa panalangin ug kinabuhi. Tabangan mo ang matago sa kanamo karon, Lord, og dasigon mo ang matago sa kanamo nga ang imong pulong mapahiluna dinhi sa among kasing-kasing ug kanang. Salamat, Ginoo, ning kagabion ug dalaygon ka sa katapusan. Amen. So, padayon ta mga igsoon. Ang atong paghisgutan karon mao ang pagka-Diosnon. So, godliness. Ang ikauno mo ang godliness. Pagka-Diosnon. So, ang godliness matud pa dinhi believing in God and in the importance of living a moral. Ang pagka-Diosnon nagatuo gyud ka sa Dios, kay di man ka mahimo nga Diosnon ug di ka magtuo sa Dios ug magalagad. Kanang pulong pagtuo mga igsoon nagabuhat na nga siya. Kay dili ka mahimo patay man ang pagtuo kung bulag ang buhat. So, kung nagtuo ka sa Dios, nunot na diha ang pag-alagad nimo. So, may kag mutuo ka sa Dios. Tuo, unsa may gibuhat? Wala. So, patay ang imong pagtuo. Pero may kag nagtuo ka sa Dios, mialagad ka sa Dios. So, mao ni mga igsoon gikinahanglan nga ang pagka-Dios nun, di ka mahimong Dios nun kung wala ka mag-alagad sa Dios. Wala ka magtuo sa Dios. So, gikinahanglan kini nga maimong maaplikar sa imong kinabuhi nunot sa imong binuhatan. Ngano tungod kay dili ka mahimong Diyos nun, kung dili ang resulta nimo mahimo kang bakakon. Kung dili nimo tumanon ang pulong nga mituo ka sa Dios. O doon na kay pagtuo sa Dios. So, kining pagka-Dios nun, gitawag kini og devout or pious. The whole of practical piety. No. So, doon na kini mga under nga mga gikinahanglan nga atong i-aplikar gyapon nga mahimo kang Dios nun. Unsa kini mga butangan nga kinahanglan mahimong ang tao nga mahimong Dios nun. Unang-una, balik gyapon ta ngadto sa kahibalo. Knowledge gyapon. Nganuman, tungod kay di man ka mahimong Dios nun ug wa kay kahibalo. Gikinahanglan nimo ang kahibalo tungod kay usaw nimo pagka Dios nun ug wa kay kasayuran unsang mga buluton alang sa pagkahimong Dios nun.
So gikinahanglan gyapon nimo ang kaybalo. So unsa ang kaybalo? Sa ato nang gi-summarize ganina. Knowledge is information. Knowledge is understanding. Oh. So or skill that you get from experience and education. So ang atong balikon nga ang kahibalo makuha nimo gikan sa imong pangagpangita og informasyon. So pangayo mga information sa man asa kadagan magkuha kag information ngadto sa balaan kasulatan, ngadto sa mga nangalagad sa Dios, ngadto sa mga ministro, ngadto sa mga pastor or kinsa ang mga ministro sa Dios, mga alagad sa Dios nga makatudlo nimo kabahin sa pagka-Diosnon. So gikinahanglan na nato og kinahanglan ang pagtuon tungod kay gikinahanglan kana aron mahimo makabot nato ang kaybalo may tungod sa pagka-Diosnon. Ikaduha, mao ang gitawag og veneration. Veneration o respect. Di data mo hatag bersikulo sa knowledge tungod kay nahuman naman na nato ang knowledge. Ato nang summarize ganina ang mga verses sa knowledge. So ngadto sa veneration, kining veneration which means respect or awe-inspired the dignity, wisdom, dedication, talent of a person. So, doon na kay dignidad, doon na kay respeto, doon na kay kaalam, o dedicated ka, labi na, o doon na kay gasa. Talent. Doon na kay gasa or talent nga pagkatao. So, hinungdubi, mauro gyapon siya dagana, kay ug adto ka sa knowledge is skill gyapon na dito. Doon na gyapon na ang skill is talent gyapon na siya. So ang knowledge, ang partner niya na mo ang wisdom. So gikinahanglan nga doon na pud kay kaalam ug pagka-dedicated nimo sa maong mga kalabuton. Doon na kay pagrespeto sa bisan unsang mga paagi, nagbaton kag respeto. Respeto sa imong kagalingon, respeto sa imong silingan, respeto sa mga katawhan, o ilabi na gayon, number 1, respeto sa Dios. Mo na mga igsoon, nga gikinahanglan gayod ka na nga ang veneration mo maimo ginang mabatunan. Og ang ikatulo, under sa godliness, mo kining gitawag og affection. Affection. Unsa ang affection? Affection is a feeling of liking and caring for someone or something. So doon na kay pagbati, pag-amuma, pagpangga sa mga butang or sa bisan kinsa. So, di kinahanglan na siya nga mabatunan ka na nato kay di man ka mahimong Diyos nun o di tamangan ka, di ka pwede mahimong Diyos nun. O di po kay wala po kay pagbati nga inigsuon mao na wa kay pagbati di gyapon ka mahimong Diyos nun. Nga naman kay ang Diyos nun mubati yun na siya sa usa diha sa gugma sa Dios. So mao ni mga igsoon, atong basahon ang Colosas 3:5. Colosas 3:5 nga nasulat. Busa patyan ninyo ang yutanong butang diha sa sulod ninyo. Papigilawas, kahugaw, pangibog nga unod nun. Daotang tinguha ug ang kadalo nga maoy pagsimbag mga Dios-Dios. Padayon pa.
Tungod ni ining mga butanga, ang kapungot sa Dios nagaabot diha sa mga tawong masupilon. Niini kamo usab na nagawi kaniadto. Sa nagkinabuhi pa kamo ni ining mga butanga. Apan karon kinahanglan isalikway ninyo kining tanang mga butanga. Kasuko, kapungot, pagkamadinauta, Dinauton. pagkadinauton, pagpasipala, ug mga mahilas nga sinultihan sa inyong baba. Dara. So, tungod niini aron mahimo ka nga mahingpit ang makabot nimo ang pagka-Dios nun dunay gitambag sa Apostol Pablo nga naging busa patyan ninyo ang mga yutanong butang nga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Unsa man ang mga yutanong butang? Ingon niya, pakigilawas, kahugaw, pangibog sa unudnon, nga unudnon. Kana mga pangibog nga unudnon, gano, tungod kay kining atong mata, doon na kinigahom. Unsay gahom sa mata? Ang power of eyes is the power of suggestion. Once nga naa ka, labi na og nakay kwarta, nakay ka-afford, makakita ka na ng butang. Ngayon day, besan pag unsa ka mahal, basta lang kay maimong mahuptan, aron lang sa pagtagbaw sa imong unod. Imong ginambuhaton. So, makakita ka niya ng mga butanga nga gidili sa Dios. Tungod kay bisan pag wa kay kwarta, mahimo gyapon. Tungod og alang sa pagtagbaw sa imong unod. So, kanang mga butanga, mga yuntanong butang kana. Ngano? Tungod kay anaa ka na sa kinaiyahan sa tao. Kung nagaingon pa din kahugaw, pangibog sa unod-unod, daotang tinguha. Dunay mga daotang tinguha. Og ang kadalo, nga maoy pagsimbag mga Dios-Dios. Kadalo. Kining kadalo, mga igsoon, dili malukmay, dili maluoy. Mao kanay kadalo. Og ang kadalo usab nga giingon dinhi nga mao ang pagsimba Dios. Kung magsimba kag Dios, nag-alagad kag laing Dios. Kay og moingon kag trak di gyud na tinuod nga trak. Moingon kag Dios, di gyud na tinuod nga Dios. So, kana siya mga igsoon, kining mga butanga nga gisgutan diyang dapit nining kuana bersikulo mga butang nga dulungtanan atubangan sa Dios. So, mao kini mga igsoon, ang giingon kaniya, tungod niya ning mga butanga, ang kapungot sa Dios nagaabot diha sa mga tawong masupilon. Unsay mga tawong masupilon? Kadtong nga tawo nga gahig kasing-kasing. Mga tawong dili malukmay, mga tawo nga supakiro, kusog musupil sa mga pulong sa Dios nga angay nimo mabutunan o angay nimo nga pagabuhaton aron ikaw mabag-o imo ka ng supakon. Ngano ang taong masupilon nagahimo siya sa iyang galingong pagbulutan, o ang taong masupilon mao ka ng tao nga nagpakamatarong alang sa iyang kaugalingon. Ngano man di naman siya mutuo sa mga maayo, mga maayong tambag, mga matarong nga mga pulong, tungod kay iya namang supakon, tungod kay nagtuo siya nga siya mo ay insakto. Mo na mga igsoon, ang kapungot sa Dios nagaabot ni anang maong taong masupilon. So, niini kamo usab managawi kaniya, nagagawi kaniya to sa nagkinabuhi pa kamo ni ining mga butanga. So, sa una, sa dihang ingon anak man ang atong mga kinaiya, unsa katong mga kinaiyahan niya dili mga maayo, mo'y imong gi-practice tungod kay anaa man ang imong kinaiya nga mga pagkamasupilon, pagkamasinupakon. Ang giingon dito sa 2 Timoteo 3, mga tao, ang mga taras sa mga tao, puatanan dito, og ingon usab ni ana ang tawo masupilon.
naatanan diha dalo dili malukmay tig butang-butang tig pasipala. So ang imong pagka-Diyos nun wala yun, dili yun na mahingpit basta ni anang mga butanga tig pasipala. Kanang pagpasipala mga igsoon usa sa buhat kana nga dunay related niya na sa Biblia nga dili na gyud mapasaylo ang pagpasipala. May giingon sa Biblia sa Mateo nga mas mapasaylo pa ang pagpasipala nimo o pagpanamastamas. Mao man pagpasipala panamastamas ang pagpanamastamas sa anak sa tao. Kay kung mas og dili na mapasaylo ang katong pagpanamastamas nimo sa Espiritu Santo. Alabasa, Mateo. Mateo Kapitulo 12, versikulo 31. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tawo pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala ug sa pagpasipala. Apan ang pagpasipala batok sa Espiritu dili na gyud pasayloon. Amen. So mao kini ang bantayanan sa mga tawo nga mga masupilon. So gikinahanglan karon nga kung kaniadto ingon ka ni ana kinahanglan nga imo kanang pagaputlon. Kay kadang pagpasipala dulumtanan ka na atubangan sa Dios. Ilabi na kung ang imong pagapasipalahan ang Espiritu sa Dios. So kung maton sa city niini kamo usab na nagawi kaniadto. Sa nagkinabuhi pa kamo ni ining mga butanga. So gikdunay dakong chance nga ikaw mag-usab. Aron makabot nimo ang gikinahanglan nga maghimo kang Dios nun. Ngano? Ang Dios nun nag-ila og nag-alagad og nagtuo sa Dios. Og ang maong binuhatan magnunot usab ngadto sa iyang pagka-Dios nun. So, kana tanang mga butanga nga iyang mga yutan-ong butang kinahanglan imo kanang huwad-on sa imong kinabuhi. Ngano? Tungod kay ang Dios dili dalo. Iya panggihatag iyang bugtong anak. Ha? So, ngano mang nahimo man nga si Abraham nahimo mang amahan sa tanang dunay pagtuo. This ama na nakuha ni Abraham tungod kay sa aran siya sa Dios nga tagan siya anak natigulang na lang siya si Sarah nito guwang 70 anyos lang kapit maupay pagpanampon og pagkabuntis ni Sarah og sa diyang gianak pagkaingon nga doon na buot gamay si Isaac gihaging si Abraham sa Dios ihalad ang imong anak. Og si Abraham wala gyud magdumili sa sulti sa Dios sa pagtuman. May hinungdan nga ang iyang anak iyang gihalad. Luoy kay ang iyang anak. Nag-andam siya sa sugnod. Ang iya pang anak mo ay nagkarga sa sugnod nga alang unta sa iyang paghalad. Og pag-abot dito sa bukid ibabaw sa bungtod gigapos niyang anak na tay di anang sugnod ug ang kalayo. O sige. So naghimo sa ibutang niya ang anak ito. Iyan ang tang ihalad. So nakita sa Dios kung unsa siya kapag ka masinugtanon. Wala niya idalo ang iyang kaugalingon ng anak sa gihangin sa Dios. Malukmay siya. Bisan mo maurang usang anak niya ni Sarah iyang gihatag sa Dios. Tungod kay doon na siya pagtuo sa Dios. Mao na mga igsoon, gikinahanglan na siya sa ato ang kinabuhi nga kita magabuhat kita nga sumala sa kabubuton sa Dios. So ang ikaupat mao ang dependence. Dependent ta. The state of needing something or someone else to support or help. So sa atong kaugalingon wala tay ato. Mayon tag wala tay ato.
Ang uban na mayog, ako'y daghan ako imo na. Pero sa atong kahimuan, kung nahinumdum mo sa taong batanong dato nga nisulat sa Biblia, naghimo siya daghang mga budiga, iyang gipangandaman ang iyang kaugalingon diya sa iyang kaugmaon, iyang gipuno ang iyang mga budiga sa iyang mga bandi o sa iyang pagpangandam alang siyang kaugmaon. O sa dihang nang napuno na niya, hala, pahimos, lawas, pahimos kas imong kinabuhi. Tungod kay gipangandaman na ang imong kaugmaon. Mao na giingon sa taong batanong tao nga dato. Pero wala siya masayod. Nga ang Dios nagtan-aw siya kasing-kasing og sa iyang mga plano. Giingnan sa Dios pagkagabi, hoy taong buang, wala ka ba day masayod nga kang imong kinabuhi kutobra karon kagabi. So wala gyud siya iya sa iyang kinabuhi. Mao na mga igsoon, bisan pag unsa ka kaadunahan dinhi sa yuta, kinahanglan humble ka katubanan sa Dios. Kay mao ka na gikinahanglan. Makabot nimo ang patience through meekness and humble. Makabot nimo ang pagka-Diyos nun through humbleness or humility. Kay kung magpasigarbo ka sa imong kagalingon, basin unya og ikaw masama sa taong batan-ang dato. Mo ni mga igsoon, gikinahanglan nato ang atong kaugalingon dili ta magsalig sa mga butang nga naa atong gipasigarbo sa atong kinabuhi, kun dili ang atong pagkamasaligon ngadto sa Dios, mga igsoon. Ngano man unsay giingon ni Apostol Pablo, Filipos 4:13. Mahimo ko ang tanang butang pinaagi kang Kristo Jesus nga mao'y nagapalig-on kanako. Amen. I can do all things through Christ. Oh. Mahimo ko ang tanang butang pinaagi kang Kristo. Dili kaniya kay ug mayon kaniya pwedeng tao atong tudloon. So matinunglo ang tao nga magsalig sa iyang isig ka tao. Mahimo kong tanang butang pinaagi kang Hesukristo nga mo'y nagahatag og lingkod kanako. Mao na mga igsoon nga kung magdepende ka sa imong kabtangan, kung magdepende ka sa ubang mga tao, kung magpasigarbo ka sa imong kaugalingon, basin og ingnon ka sa Dios. Hoy taong buang, karon ra ka kutob, ang imong kinabuhi ako nang kuhaon. Wala kay mahimo. Mawala tanan ang imong gipundo. Mao ni mga igsoon, gikinahanglan nga atong hihatagan og dakong pagtagad. Kung maninguha ka sa pagka-Diyos nun, gikinahanglan nga imong himuon ang imong kaugalingon nga diha sa pagkamapainusanon og dependent ka sa Dios. So ang ikalima, mao ang submission. An act of giving a document, proposal, piece of writing, etc. to someone that it can be considered or approved. An act of submitting, mo submit ka. So ang mga tao nga tag-as og garbo, never gyud na siya mo paubos. Never gyud na siya nga magpasako. Gikinahanglan na sa usa ka tawo nga naninguha nga siya mahimong Dios nun o maninguha nga mag-aambit sa Dios nung kinaya nga musabmitar siya sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ngano? Kay kung dili nimo na pagabuhaton, walay kwinta ang imong pagpangalagan. Nagapabukad lang kas imong kaugalingon. Dili na nimo iwali ang Dios. Mag-independent ka, di na ka mo submit sa Dios. Magkaugalingon na lang ka. So, ang mahitabo, ang imo ng kaugalingon mo imong iwali.
Ang imong maayong balita mao ang imong achievement. Ang maimong maayong balita, ang imong kalampusan, ang imong maayong balita mao ang imong bahandi. Ang imong maayong balita mao ang imong dungog nga tawhanon. Mo na mga igsoon, daghan ka inis tao, daghang tao karon nga ingon ani. Unsa ang iyang kagahapon, iyang i-recall ang iyang kagahapon, ug unsa ang iyang kaugalingon karon, iya din na ikumpara. Dako na kayo kog naabot, taas na kayo kog naabot sa akong kaugalingon. Mao ni ang akong kaugalingon karon. Nol, dili na pwede atubangan sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan kung mag-ila ka sa Dios, bisan pag-unsa ka kaadunahan, kinahanglan imong kaugalingon imong isubmit ngadto sa Dios. Kay kun dili mga igsoon, bisan pag-unsaon nimo og wali, bisan pag-unsaon nimo magluhod ka gikan sa pultahan hangtod ngadto sa palpit, sulod sa simbahan, tubuan na lang, mangitom na lang ang kubal sa imong tuhod, wala gyud ka gihapon ilas Dios. Ngano? Tungod kay ang imong giila, ang imong kaugalingon nga taas na ka sa imong naabot, og taas na ka og makahimo na ka pagbarog sa imong kaugalingon, dili na pwede atubangan sa Ginoo. Mo na mga igsoon, bisan pag-unsa ka kaadunahan, bisan pag-unsa na inaabot sa imong kinabuhi, imong isubmit ngadto sa Dios. Magpasakop ka nga mabasinugtanon sa Dios. Kay aron ang Dios musulod diha kanimo. Og busadihang magpasakop ka sa Dios, doon na kay pagbati ngadto sa Dios ngadto sa mga katawhan, doon na kay kahangawas kalag sa mga katawhan, doon na kay kaluoy, doon na kay kahibalo nga angay nimong impart ngadto sa uban kay balo may tungod sa kamatuoran. Imo kanang pagabuhaton aron ikaw nga nagabuhat sa Dios nung kinaiya, mahimo ikaw example ngadto sa uban, og ikaw ang imong Dios nga mong galagaran mahimaya ngadto sa mga katawhan. Amen. Mo na mga igsoon, gikinahanglan kana kanato karon. Ilabi na karon nga ania na kita sa katapusang mga kapanahunan. Nia na kita hapit na way kwenta ang atong kwarta. Kay nagsugod na sa ubang parte sa kalibutan nga wala na'y kwarta, wala na'y gamit ang kwarta. Cashless na ang transaction, bisan unsa. Busa karon mga igsoon. Mentas do na pahigayon, wadili pa ulahi ang tanan. Imuon nimo na. Mo'y giingon dinhi nga ang kadalo. Nga unsa tong giingon dinhi? Busa patya ninyo ang mga yutanong butang diya sa sulod ninyo. Kahugaw, pangibog, pagkikilawas mga pangibog nga unod doon daotang tinguha. Og ang kadalo, mga daotang tinguha. Unsa man ang mga kataw, kining daotang tinguha, may kalabutan ka na sa pulong kasina. Masinahon. Kung ang tao masuyaon, masinahon, aduna gyud na siya mga daotang tinguha sa iyang isip tao. Dili siya gustong malupigan tungod kay taas siya garbo. Dili siya gusto nga maapsad tungod kay siya ray hawd. Mga yutan-ong butang ka na mga igsoon. Besan ka nang wala pa may sulat na napay daghang wala masulat yan. Besan lag kinilay anak kanimo. Besan isa lang anak kanimo. Mawala tanan. Ang tanan nga imong gitunguha nga Madios nila. Tungod ni ining maong yutan ang butang. Ngano ang giingon ngadto sa ni Santiago 3:15, ang kaalam nga gikan sa ang maong kaalam dili gikan ngadto sa kaytas-an, kun dili tawhanon, yutanon, yawanon. Kun anaa ang mga yutanong butang, ang imong amo, ang imong gialagaran, ang imong Dios, mao ang yawa. Mo ni mga igsoon, sakit ka na pamalandungon sa mga taong tag-as o garbo.
Sakit ka na pamalandungon sa mga tao nga habog manulti. Sakit ka na pamalandungon sa mga tao nga malpalabilabihon. Sakit ka na pamation nga mga pulong sa mga tao nga nagpaila nga sila insakto na. Self-righteous. So mao ni mga igsoon, gikinahanglan nato bisan unsay anaa kanimo, himuha nga dili ka na imo, iya ka na sa Dios o gipanalanginan ka sa Dios. Ayaw ipanghambog nga imo ka na, iya ka na sa Dios. Ngano? Kay ang Dios mo ay tag-iya sa tanang butang. Siya ang naghatag kanimo ni anak. Pero kung ikaw wala man ka mag-ila nga ang Dios mo naghatag kanimo. Kung ikaw nahimo man ka nga niabot ang imong kahimtang sa ingon ni anak kahayahay karon nga sa pinaagi nga dili sa Dios nun nga pamaagi, igsuon subok pamalandungan. Kay ang magahatag sa panalangin duha lang ang magahatag niini. Kung dili ang Dios sa nga tuwa sa kahitasan nga mo'y atong gitinguha ug mo'y atong gialagaran, kanang Dios niining maong kalibutan na ang maoy magahatag sa panalangin. Dunay bersikulo niya na mga igsoon. Dili kini butang-butang kini ako ah. Dunay bersikulo niya na Lucas 4:6. Nagaingon diha. Lucas 4:6 ni sulat. Pero 6:4 ba? 4:6. Sige daw. 4:6. Og giingnan siya, kanimo ihatag ko kining tanang kagamhanan ug ang ilang kahimayaan, kay kini gikatugyan man kanako ug igahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. Amen. Nag-ingon ang yawa, nag-ingon ang Satanas. Ha? O giingnan siya. Si Ginoong Hesus giingnan. Kanimo ihatag ko kining tanang kagamhanan o ang ilang kahimayan. Kay kini gikatugyan man kanako og ihatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. So, subo pamalandungon mga igsoon. Kung ikaw gikagustuhan sa yawa, apan ang imong pag-uswag, gi-address nimo ngadto sa Dios na makaka. Kay dasayod ka kung diin gikan ang imong bandi. Nag-ingon ang Biblia. Mga igsoon, nag-ingon ang Biblia sa 2 Timoteo 3:5 nga nagbaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapanghimakak sa gahom niini. Mao ni mga igsoon mo'y subok nga pamalandungon nga diin kini mga tao nga dunay tumong sa pagpangalagad apan ang binuhatan sukwahi sa ilang tumong. Luoy tungod kay ang Dios inay ang ilang gipasidunggan, ang nang ilang gihimo limbong atubangan sa katawhan og mahimo nga ang Dios niining kalibutan maoy ilang gipasidunggan. Wala diha ang pagka-Diyos nun. Lawom nga pagtulunan kining pagka-Diyos nun mga igsoon. Kay kining pagka-Diyos nun, langkob ni ini ang tibuok nimong kinabuhi. Kasing-kasing, espiritu o kalag. Mao kini ang gikinahanglan sa Diyos. Mag-unsa man, mangigingon niya, mag-unsa man o makabot nimo, mabatunan nimo, maangkon nimo ang tibok kalibutan. Pero kapildihan sa mga kalag, useless ang tanan. Mo ni mga igsoon, sakit na siya alang sa matag usa. Nga dili magmadinawaton sa pulong sa Dios. Pero kung imong dawaton ang Dios, imong pasidunggan ang Dios, imong tinguhaon ang panalangin sa Dios, nga kanang panalangin nga imong gipatinguha nga ihatag sa Dios, pasalamati ang Dios. Ayaw ang kuna ang himaya sa Dios. Ayaw ipasigarbo ang imong kaugalingon. Mo ni mga igsoon gikinahanglan na siya. Pero ang tao kinayan sa tao. Once gani nga naa makabot na ang iyang mga gitinguha, muburot dayon ang iyang garbo. Murag baki. Kung ang baki imong tandogon, mubuka dito sa buko-buko. Kung ang pabo, kung laki nga pabo, kung imong duolon, mubuka dito ang ikon.
Nga naman, doon na siya kaisog. Aron maingnon siyang isog, mahadlo ka. Nga no, garbo na. Mo namang igsoon, delikado na sa tao nga imong, nga ang ahimuon nga pamatasanon nimo kanang mga butanga. So wala gyud ka kinahanglan unsay anaa kanimo imong isubmit ngadto sa Dios. Og ang Dios magapanalangin kanimo. Bisan pag-ingon ra kanianang sitwasyon nimo, nga kanang giingon sa uban nga kakhat kahig isang kahig isang tuka kun imong lantawon og imong hinumduman ang kinabuhi ni Lazaro, bisan gani sa mga mumuho nga matagak sa lagikan sa lamisa sa taong dato nga naninguha pagani siya nga makakaon og mabusog. Ingon niya na, pero nganong gipanalanginan mas Lazaro? Buot pasabot mga igsoon, di ay sa mga butang, dili lang nakapokus ang panalangin sa Dios sa butang nga bahandi. Tungod kay kung sa butang pa nga bahandi, dunay nag-claim ni ana ang atong gibasa nga ang magahatag ni ana kagamhanan og ang himaya. Ihatag ko kini ang tanang nilang kagamhanan ug ang himaya. Og ako kining ihatag ni bisan kinsa nga akong gikagustuhan. So mao na mga igsoon, bantayanan ka na anang kanato. Kay ang yawa karon, mao giingon ni Apostol Pedro nga naglibot-libot yan nagulog, ug nangitag matukob. Kung ikaw nangalagad ka sa Dios, ang yawa anaa naglibot-libot kanimo. But sa yawa nga imo iya kang kuhaon, birahon kaniya aron mahilayo ka sa presensya sa Dios. Mo na mga igsoon, di kinahanglan nato nga magmaigmat kita karon. Tungod kay ang yawa karong panahon na doble ang iyang trabaho aron lang nga ang mga katawhan sa Dios mabira, makawat niya, malaglag ug mapatay. So, kini mga igsoon, di kinahanglan nato ni nga badayan. Isip nga naningunga kita nga Dios no. Og ikaw nga nag-angkon nga ikaw usa ka Dios no. Apan ang imong binuhatan sukwahi sa imong giangkon nga ikaw Dios no. Bakakon ka. Bakakon ka. Og ang nag-amahan sa tanang bakakon, dili ang Dios, kundi dili mo ang yawa. Yawa ang amahan sa tanang bakakon. Mo na mga igsoon, gikinahanglan nato. Bisan man og unsa ta kaubos sa mga katawhan, dili man ta ma-appreciate sa ubang mga tao sa atong kahimtang. Pero ang Dios mo'y atong gialagaran sa kanunay, atong gisubmit sa Dios ang atong kinabuhi. Tibuok natong kinabuhi. Ang Dios mo'y magapamuhat sa inyong kinabuhi. Amen. Kay nag-ingon sa Apostol Pablo, I can do all things. Mahimo ko ang tanan. Mahimo ko ang tanang butang. Pinaagi kang Hesukristo nga maoy nagapalig-on kanito. Sa unsang butangan nga nalig-on siya? Nalig-on ang iyang pagtuo. Kay ang pagtuo mao kanay susi sa mga butang o mao kanay pasalig sa mga butang nga dili nimo nakita. Mo na mga igsoon, lawom nga dig-apunon og angay nimo pagasabton. Mo na mga igsoon nga gikinahanglan nato ang pag-submit sa pagkagalingon nito sa Dios. Ang ikaunom, mao ang gratitude. Mao ang gratitude. Unsa ang gratitude? Gratitude is a feeling of appreciation or thanks. The state of being gratefulness. So, ang pagkamapasalamaton, maog yun ay angay nimong buhaton. Ngano?
tungod kay mao kanay gikinahanglan sa Dios nga magpasalamat ta sa tanang butang nga anaa kanato. Pero kung imong i-assume nga imo ra na siya, walay labot ang Dios, alaot ka. Ngano, dalo ka. So, nag-ingon diri sa Colosas 2, 6 ug 7. Colosas 2. 6 hantod sa 7. Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya, nga mga pinagamot ug pinatubo diha kaniya, ug linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudloan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. Nga ingon di ana nga kamo gikatudloan sa pagkamadagayaon diha sa pagpasalamat. Madagayaon. Unsay madagayaon? Ha? Abundant. Kung abundant ka sa pagpasalamat sa Dios, daghan kag panalangin. Mo na maigsoon, nga gikinahanglan ang pagkapasalamaton ngadto sa Dios. Mao kanay atong gratis ngadto sa Dios. Gratitude, in other words, sa atong pagkabinisaya, pagkamasapasalamaton o sa laing kuan, gratis. Kung adto na sa mga Espanyol nga pagkay, gratis. Nga isip usa ka pagpasalamat nga imong ihatag sa Dios. Sa unsang bisan unsang butang nga moabot kanimo. Gani si Job, sa iyang giantos ang kabahong, ang kakatol, ang kasakit. Bisan sa iyang tanang kahiyupan, kamil, baka, bisan unsa nga anaa nga iyang mga hayop, mga karnero, gihurot og patay, kamatay. Iyang mga anak nahurot og kamatay. Siya buot ng biyaan siyang asawa. Gisugo pa siya siyang asawa. Lot, tungluha ang imong Dios og magpakamatay ka. Pero unsay iyang giingon? Taong buwan, babaeng buwan, no? O yan, yun siya. Maoro ba diay imong ipasalamat sa mga maayong butang? Si Lot, si Job, bisan sa niabot sa iyang kinabuhi nga dako og sa ato pang kinalibutan dinis kanilabutan ng pagkapinulungan malas, pero walay malas sa Biblia sa kinalibutan sa. Kung ang mga tao mo komento na malas sa iyang kinabuhi, no, dili. So bisan pa sa taliwala sa mga panghitabo siyang kinabuhi, nagpasalamat gyapon siya. Ingon ni ana ang tao nga adunay Dios sa kinabuhi. In everything, give thanks to the Lord. Pero ang pagsabot sa uban, ang tanan na di ay maayo mo ay pasalamatan. Bisan pa day gani og bisan pa gani katong mga maayong butang nga naiyang nakabot na batunan, dili naman gani makahimos pagpasalamat. Bisan naman gani sa pagkaon da talads kananan, di naman gani makasultis pagpasalamat diha sa Dios nga nakahatag ang Dios, nakakaon ka. Tungod kay ang tao dalo. Tungod kay ang tao walay dili maayong pamatasan, walay maayong pamatasan. Pero ang giingon sa Biblia, abundant ang imong pagpasalamat sa Dios. Nagaingon pa dinhi sa 4:2, basa baong libro gyapon. Basa ha, 4:2. Colosas 4:2. Kapitulo 4, bersikulo 2 nga sulat. Panaglahutay kamo sa pagampo nga magmatukawon samtang magahimo niini uban sa pagpasalamat. Nga naman, magmatukawon kamo sa pagampo o uban ini sa pagpasalamat. Nga naman, tungod kay gikinahanglan nato. Bisan pa og unsa kadagaya ang imong kinabuhi, kinahanglan gayud ka nga magaampo makighinabi sa Dios. Mo kanay buhat sa pagka-Dios mo. Uban sa pagpasalamat. So mao na mga igsoon,
gikinahanglan kanato ang maong mapasalamaton ngadto sa Dios. Kay si Haring David nag-declare niya na sa 22:1 sa Salmo, nag-iingon siya, maoy usa ka butang maayo ang paghatag pasalamat ngadto kaniya, ngadto sa Dios. Maoy usa ka butang nga maayo ang paghatag o pagpasalamat ngadto sa Dios, o ang pag-awit sa mga pagdayeg sa iyang ngalan. So mao na mga igsoon, gikinahanglan mo'y usa ka maayong butang. No bitaw nga sa magahatag ka sa kinasingkasing ngadto sa pagtabang, nindot kaayo paminawon nga magahatag suklian pugas nagadawat sa kinasingkasing pod nga mga salamat kaayo. Mo punay kalipay sa atong amahan nga ana sa langit. Nga kinahanglan magmapasalamaton ka. Ngano? Tungod kay bisan pagdaghan kag bahandi og sapungan sa Dios ang buho sa imong ginawaan, patay ka. Mao na mga igsoon, pasalamatan nato ang Dios. Mo'y usa ka butang maayo ang paghatag pagpasalamat ngadto sa Dios. Magtukaw sa pagampo nganuman kay ang Dios nagakalipay ni atong tao nga may nampuon. Mao bitaw hinungdan nga si Cornelio gipadad-an niya manulunda ngadto sa iyang panimalay tungod kay sa binuhatan ni Cornelio usa ka tawo nga Dios nun. Dios nun. Unsa ang Dios nun? Mapasalamaton ni submitar siya siyang kaugalingon, nagadependensya sa Dios. Doon na siya kahibalo ngadto sa Dios. Taliwala sa iyang pagkahintil. Apan ang si Cornelio nagatuo siya sa Dios nga tinuod. Mo'y hinungdan nga ang Dios nagpadala ngadto kang Cornelio sa manulunda. O gitudluan siya nga unsaon siya nga maluwas tungod kay ang iyang binuhatan nakahimo sa nahimong handumanan atong bangan sa Dios. Mao na mga igsoon, sa atong kapanahonan karon, gikinahanglan nato nga ang atong kaugalingon atong iaplikar ang kinayahan nga pagka-Dios na. Tungod kay diha maila ang atong pagkaalagad sa Dios. Mag-unsa man mo ingon kag alagad ka sa Dios, pero walay Dios ang bisan na lang sa imong sinultian. Og sa imong binuhatan, dili pod ma-identify nga ikaw alagad sa Dios tungod kay ang imong binuhatan sukwahi sa mga binuhatan sa nagpaila nga Dios na. Mo mga igsoon, ang atong kaugalingon, atong himuon nga atong magiingon niya po sa bunogon sa matag adlaw. Gipugngan ang iyang kaugalingon tungod kay sa iyang kaugalingon wala siya magbati-batig sumbag nga daw nagasumbag og hangin. Ang usa ka magdalalagan nadungan doon na siya tinguha nga maora gani ang maong purong-purong nga madugta. Kining atong purong-purong nga atong gitinguha mga igsoon, dili kini madugta. Maangkon kini hangtod sa kahangturan ug wala nay katapusan. Tungod kay ang purong-purong unang ihatag sa Dios kanato mao ang purong-purong nga kinabuhi. Mao na mga igsoon, atong paningkamutan kining Dios nung kinaiya nga maato kining maplikar dinhi sa atong kinabuhi. Ingon nga mga alagad sa Dios, ingon nga nag-alagad sa Dios, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga magwawali, atong himuon ang Dios nung kinaiya o ang atong Dios mahimaya taliwala sa mga katawan. Dalaygon ang Dios ning kagabion. Salamat kayo sa inyong pakig-uban kanako. Ingon nga kamo ni duyog alang sa
maghisgot sa pulong sa Dios. Ingon nga dunay mga pagtulunan nga angay nato atong iaplikar sa atong kaugalingon. Aron ang hingpit nga kadaugan nag-abot sa tukma na higayon nga panahon atong maangkon og wala gayoy sabon. Inagtingog sa katapusang trumpeta nga magatagbo ngadto kanato ngadto sa kawanangan. Dili gayod kita mahimo nga mabilin dinis kalibutan, kun dili musugat gayud kita ngadto sa atong manluluwas. So dalaygon ang Dios niya na mga igsoon. Og salamat kayo sa kapanahunan nga inyong gihatag nga nakig-uban kanako karon tungod kay kining maong butang nga atong gihisgutan. Importante ug bulawanon kayo alang sa atong kinabuhi human niining lawas kung madugta. So salamat sa Ginoo ning kagabion o padayon kita sa matag gabi nga magahisgot sa pulong sa Dios. O hinaot ko nga dili kamo pulan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ingon nga mo'y pinaka-importante nga atong tinguhaon niining atong kapanahonan. Dalaygon ang Dios niya na o salamat o bisibisan kinsa katong dunay balatian mga igsoon. Atong hinumduman nga pinaagi sa atong pagtuo. Nagaingon ang Biblia, si bisan kinsa katong nagatuo marganunot kadtong mao mga ilhanan. Bisan unsa imong balatian, mununot ang ilhanan mo ayo ang Dios kung ikaw adunay pagtuo. Bisan pa og duna kay problema nga alang kanimo bugat na kaayo alang kanimo, itugyan sa Dios ang imong kabalaka. Tungod kay ang Dios adunay kahangawa kanimo. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Kung ikaw aduna may balatian, imong itapion ang imong kamot. Imong tuong kamot diya sa imong balatian ka. Og kita magaampo muduyog ka kanako sa pagampo. Og claimo nato ang balatian nga maayog pinaagi sa imong pagtuo nato sa Dios. Kay ang Dios magabuhat sumala sa imong pagtuo. So magaampo kita. Amahan na mo nga langit, dalaygon ka Lord, sulay kita puso. Ginoo, salamat ning kay gayunan nga magiandam, gihatag ka mo karon. Nga din ikaw, amahan, nagapamuhat ning kagabion, taliwala sa mga katawhan nga nagaduyog ka na kung patalingog sa imong mga pulong. Lord, salamat nga din ikaw, nagapanalangin sa matag-usa, nga nagatug-an sa angay namong pagabuhaton, nga kami makakumplay sa imong gikinahanglan alang sa pagka-Diyos nun o usa mag-aambit sa imong Diyos nung kinaya. Nga kining tanan Ginoo, nga amo kining maka-aplikar sa among kinabuhi ug ikaw mahimaya ni inyamahan o mapasalamatan ka. Dalaygon ka Lord nga ikaw magahatag sa kabag-uhan sa dagan sa among kinabuhi. Nga din ikaw magahatag kabag-uhan sa among mga kinaiyahan. Tungod sa imong pulong Lord kami makakabot, makabaton sa kinayahang Diyos mong Lord. Dalaygon ka mahan sa walay katapusan. Salamat Ginoo nga din ikaw nagapabot sa imong pulong ngadto sa bisan asa. Sigon sa nag-monitor ni ining mga programa Ginoo. Panalangini ang matag-usahan nga nagapangminaw ni inyamahan. Panalangini ang matag-usahan nga nag-aplikar sa imong pulong Lord o nagatipig sa ilang kasing-kasing ni inyamahan. Salamat Ginoo ning kagabion. Lord, ang ako mga pag-ampo, bisan pa ning kagabion, niining kagabion sa among pagpamahulay, Ginoo, ikaw magabantay sa matag-usa ka namong tanan, Ginoo. Nga magapadala ka sa imong mga manulunda, nga may magabantay ka namong mag-alirong, nga bisan unsang buhat sa daotang espiritu, wala gayoy mag-abot, bisan isa na lang dinhi ka namo.
o magabangon ka kanamo o mapon sa sayo sa kabuntagon nga uban sa kalagsik sa panlawas uban sa malaumon o malipayon nga kinabuhi uban sa pagkampo. Salamaton nga kanimo Lord. Dalaygon kamahan sa walay katapusan. Salamat Ginoo ning kagabion nga imong gihatag kanamo. O God, nag-ampo sa ako kanimo sa tanan nga akong mga kaigsuunan ka. Sa bisan kinsa man nga nagadunay ng mga balatian nga din ilang giantos sa ilang lawas. Ginoo, nasayod ako nga igdiha kanimo walay butang imposible. Og akong gi-claim ang imong saad, Lord, nga tawgon lang ang imong ngalan ug ikaw magapabuhat sa dagkong nga butang. Bisan ni atong mga deadly nga sakit, bisan ni atong mga sakit nga gikantapan karon nga mong COVID-19, God, wala kini gahom diha kanimo Amahan, tungod kay ikaw ang labaw nga makagabgahom sa tanan Ginoo. Dalaygon ka Lord nga ikaw magahikap sa tanang balatian, sa tanang klaseng sakit. In Jesus name, gi-claim ko kini Ginoo ang kaayuhan o ginginlan ko kini Amahan gikan sa iyang alimpulo hantod sa iyang lapalapa. Salamat Ginoo nga kini mo pahawa kayo sa iyang lawas karon. Salamat Lord sa kaayuhan. O bisan pa usab Ginoo sa bisan unsang problema nga bugat nga iyang gidala karon, ni bisan kinsa Amahan, ako Lord nangamuyo kanimo nga ikaw magahatag sa kasulbaran o gipadangat kaniya ang kahiyahay sa iyang kasing-kasing o guna sa iyang kinabuhi. Dalaygon ka God nga magatabang o nagapayo karon. Og salamat Ginoo, salamat sa kaayuhan og ang grasya sa atong Ginoong Kristo. Magapanalangin o magauban ka no iyang ibubo dinhi kanato. Og salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat mga igsoon nga din kamo nakiguban ka nako karon. O sa gihapon nga ang atong tulumanon ang atong programa nga mo ang The Word of Truth. O gusto mo nga makakita sa mga previous nga mga pagtulunan or katudluanan Bible study series, i-like ninyo ang page nga The Word of Truth. Og inyo makita dito og inyo sa mapaminaw ang mga pagtulunaw ang pulong sa Dios nga atong gituman. So, dalaygon ang Dios ning kagabion og salamat ang Dios magapanalangin kanato. God bless.